Telephone Barilio Morales at yung alagad sa kanginan. Ug akong partner sa diri si Randy Tayad. Kumusta ka mo tanan? Aniyan sab kita nini atong naanak tulmanon. Kun ako ang pasultiyon, asap kita always say a prayer mga kaigsunan. Mao gid itong unahon ang itong pagpanalangin sa atong labang makakagahom. Lord, thank you kayo sa magata ka namong grasya matag adlaw. Thank you Lord. Oga, Merry Christmas and Happy New Year kanatong tanan mga kaigsunan, mga kasama. Okay. Bueno, kaigsunan, ang atong suatang po karon itong hatagan ng pagtagad, no? Pinalda kinis usak ka babae nga napatago lang sa nga bining kinigibatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan, ang atong sender si Bining. Kini akong bana usa ka tindero og taho. Bisan sa among kapobre, ang kinitaan makasapar-sapar gitaon sa among panginabuhi. Bisag magbuwad-buwad lang o sardinas ba. Apan doon ako'y nadiskubrihan nga mao'y nakaproblema nako. O kung unsa man, ingon ini ang istorya. I can see my life as it comes up shining now, reaching out to touch you. I can feel so much since I found you. Sa man, oy. Oh, sa man dong. Lakaw ako. Ha? Nakapatusok ka sa kumbahon. Ay, Oh, man na, oy. Nasudan ako sa imong bag. aw. Sa may sudaan nga pag babawin mo na ako. Syempre, ang imong paborito, ang buwad nga tabaghak. Subuat na maghak ba? Aw, tabagak naman, oy. Tabagak, buwad nga tabagak. Aw, lagi. Buo mo lang ta. Wa mo ko'y buwad nga tabaghak. Ay, pasensya na kadunghaon saon nga. Lechon man unta tong akong ipabawon gud nimo. Yung ano na unta mo na. Paggaw na magkay ko, samot ko kaubuwad, samot paggawan eh. Aw, naunta kay unsaon man, kutob ra man ta sa sulti, wa man ta ikapalit. Aw, sagdi lang na bining. Niguloy na ako, basta mahuruting taho nga akong baligya. Palit tag lechon. Ay, nimo premo pila ra man tay ginansyahon nimo ana oy. Kun imo nang ipalit og lechon, ugma wa na asin na lang gyud atong sudan ana. Tahor sa no? Gilang. Makajak patay ta. Basta maning kamot na ta. Ha? Mudo ram gyud ang swerte na to ba? Maog yun. May lagi unta primo. Pero ay ambot lang oy, kanusa pa ka nang surtihan lang imong giingon mo abot oy. Gilang. Sinsya lang. Antos lang na ta. Sa una, wa mo kong tao ni Corso nga nahumanay mong banaday. Kaya ko baya, manganda bigid ko nga, maharuhay ang atong pagpuyo. Mangandoy lang ko nga magkupot og binandol nga kwarta. Nga madato ko, magkwartahan ko, sama sa akong tatay. Kwartahan itong imong tatay? Dili. Ang yabang pangandoy. Para sa ana. Puy ni mo ay lakaw na primo oy kay motiwas kog tug oy. Basta lagi ni kulin ako. Baboy ta. Sabi niya ay baboy. Lagi. Bot ni mo primo. Dira pang tuo. Gahapon ba yan niingon ka nga magbaboy ka ini kagabi unya saman. Suma, ha? Unsay suma, ha? Unsay ato gisuat gabi? Gisudaan gabi ba? Gisuwat. Gisudan gabi chicharon. Unsay chisaron? Baboy. Awo, baboy gyapon. Ilam diya, way lami, gahalhal man lang ka. Ipanghambog tong imong gidagabi ang chicharon baboy nga puwerte pag yung hupasa. Inik-ingkib ni mo, murag yun ta, gakit-kit og dila sa sapatos, kanang dila-dila. Unsa ba yan? Bisa ko unsa pa na. Pero, ato man to nga, baboy gyapon to. Pagkakidort ni mo, lakaw na, oy. Taho mo diya! Taho! Pagkawa na, taho! Oy, taho! Hoy! Unsa na? Arang, ay customer. Unsa na, Noy? Taho, ni bata. Taho? Alda, daan palagi ko. Pila may imo daya? Wa Noy, uy. Nangutan na raman ko. Taho ba yun na? Taho lagi ni. Pila may imo? Di lagi ko mapalit. Yung ano na wag mo ka? Waman ko manawag. Ikaw ramay may doon. Ano mo ka? Ay, ana. Nangutan na ra ko pero wa ko maingon nga mapalit ko. Nga naman di ay mangutana, mapalit di ay. Aha, kung bata, oy. Diyan ka na, oy.
Tipila man di ay na. Naalagi itong Jis, dipindil pali mo. Di lagi ko mapalit. Unya nga, nung nungunta. Ang ganong mangutana, mapalit di ay. Uy, shh, sunod. Ay, pangutana kung di kang palit, ha? Langan-langan ka na. Sunod-sad noy, ayaw dool kun mangutana lang. Huwat taog mayon nga papalit ako. Takam lang ka, uy. Inahak mo tayo. Di mo kaliwat, oy. Di ka biliwat. Lahi man ang mangutana kaysa mapalit. Mupalit ka ni ka. Mingon jud ka papalit ako. Tipila man na. Oh, mau ba? Nung, napila na. Di ni baligya. Oh, yun saan man yan mo? Gisoroy ron pero dili ni baligya. Inahakap ni lugar. Ay. Kainit kapoy. Oh, kadali ko ni mo na balik, primo. Nahutan tinda ni mong taho di ay? Hurot ba eh? Ano, busit mo ron lawa? Uy, nga naman. Naamugoy bata, nga utana og tagpila. Niya dili day mo palit. Nga naman. Wa man siya moingon nga mopalit siya, nangutana ra bang kuno siya. Unya, unsa di problema anak primo? Uy, tanang tao may katungod mang mangutana. O lagi. Pero kung di ka mo palit, di na lang ka mutana. Harsol itong bata. Sabad ya primo, uy, kalain ni mo, uy. Kanyahay rang wa gyud kay kahalini kay init ka man kay upper mi good mo nang gamay kay kaghalin. Tural nga init ko kay kapoy ko kayo sige pas ana ning gisudlas taho. Nya, init pa di ko kayo. Nya, inulan ta nga di ko palit. Aw Sabo. mutana ra ko di man ko palit. Sabo di ha, uy, kawa bayay buot ni mo. O katong bata may way buot dili ako. Sabi ay, Mao bitaw na, basta mutana gani mo palit yun ha. mao ba? Anahala, sige. Asa naman to ayala? Nga naman, mo palit ka? O, mao na di ha. Ikaw na bitay gayong mangutana, kakinhala mo palit, di ka palito ni mo ayala. Dili man natahop ka kidrot pa ni mo eh. Ingon ini kainit og o ang akong bana. Unya ako na lang gisabot kay lagi, kapoy sad baya gid iyang trabaho. Unya, di na imong baon ha. Nanasay tubig das imong bag. Ready na na, andam na tanan. Giday. Aris ako. Asa ka ano muligya dapita no? Nga naman mo palit ka? Mutana ra ganito? Mao na diha. Dili ko mo kay mangutana mo palit na lang gyud ha. Ibutang na permis imong o ha. Aron di ka ma-high blood in town primo. Sige na ako. Ahak na ni ay. Taho! Boss, taho mo niya, boss! Taho! Boss! Kanina, nimpalit. Pila man mo, busing? Usalag takos. Okay, busing. Sa katakos, no? Kining busing. Daghang lagi tao di halagay. Buwangan man eh. Mo ba? Mo di daghang tao? Oh. Ari busing, ari. Ari lang tambay din eh. Hindi ko kumalay din eh. Kaya itindahan din eh, tanawa. Ano li yung tungol. Mo ba? Mo di daghang di tao diri. Waro to taon o. Di ba habi ni panggawat sa hurot ang taon di mo? Mo ba busing? Haro to taon. Ano ba may mga saksigulong kasultada na nabili niya? Hurot lagi na. Day. Mm. Ay lang paglutong sudan day ha. Kaya kita ang sudan. Imo ni paborito. Sabay diha, oy, buot sa ka paborito. Imo lagi ng paborito. Unsa man ang sudan na be? Humba ka baboy. Kaparaw mo. Ano ko day? Ato sang adlaw, pertigo ni mo sukuha kay si Charon baboy ra atong gipalit para nimo. Karon, ano yun sa kang baboy naman na? Humba na day, humba. Pero nga nung karon pa man sa kamupalit, ana, karon na noong gibawalan ako anas doktor. Kusingan? Nagpabipi ko dito ganina sa center. Taas kay kog dugo, oy. Maong giingnan ko sa doktor nga bawal ang baboy. Oh, mauba? Na, ako makakaunan ni ron. Ningon di ko nga di ko mukaon ana. Ay, blood mo ka. Oh, bitaw, high blood bitaw ko. Pero di pa ni makapatay na kong babuya, oy. Bebe, ambi kay gigutom na ko ambi. Aday, ang high blood daw ni mo. Ay, dato umang ka anak mo na pataya, oy. Oh, Di sa- bitaw ni pirmi bitaw. Sa ato pa, o dili pirmi, okay ra. Ay, oo, basta di lang kada adlaw, okay ra. O di ay, agigikaw niya.
Ay, bitog unsa ka? Ay ka pala ka, primo, kung atakihon ko na amang ka. Sinama ko. Unsay mo may pasabutan ha? Nga, og ikaw mao'y atakihon, ako mo'y mamatay. Dili, uy, kahanggaw ba yan imong utok, uy? Ingon man ko kaga okay atakihon kay na ako. Ay, okay ra lagi, kay naamang ka nga mo ay makatabang nako. Dili kay ikaw mo'y mamatay, oy, paraw. Kahanggabis na mo eh. Ikaw mo'y hangga og naong. Pwede di na, ako'y atakihon niya, ikaw ang mamatay. Pwede uy. Amo gan silingan sa una, iya asawa ang namatay. Nya? Oh, siya mo'y gilubong. Kakidot. Pre! Kusog kay halin sa kong banas iyang taho ning mga nangaging mga buwan. Pero karong si Manaha og hangtod karon, pirmi naming lugi. Shtoy, luya man. Lugi na sad, ha? Lagi, Unya? ipahuway sa ko kay, ay, kapoy ko eh. Sige, sige. Diha sa ko na, hari ko sa kwarto din ka. Yeah, words. Murag pirmi naman ni. Karong mga pila ka adlaw, pirmi na ni siyang lugi. Gamay na laghalin. Pero ang pangutana, og hinay ang iyang panindas taho, nganong wa man lagi sobrang nahabilin. Ay ka. Murag lain na nida. Murag dunay mga tilimad-on nga nahitabo. Baya, no? Pero, imposible man sad nga magbinuang ni akong bana. Oy, kay sukad masukad. Wa man gini makasuway og pamabay. Ug labaw na sa tingalis panglaki. Ala, no. Nganong pirmi namang hinay iyang baligya? Hinay, pero nganong wa may sobra? Asa di ay? Usa ba iyang gipanghatag? Oh, come on! Nagduda na ko sa mga lihok sa kumbana kung unsag yung mga binuang nga gihimo ani. Nagduda ko nga doon na ni gihimong mga binuang gyud. Mo nga ako lang siyang gipanid-an. Hangtod nga usa ka higayon-an na ako siyang gisundan kung asa gyud siya paingon, asa siya magpunduhan. Day, day. Day, adto na ko day. Akong bawo na, ha? Oh, nanay, nasa imong bag. Okay, okay. Adto na ko, ha? Sige, amping. Bye. Awara, oh. Malipayon pa kaayong nilakaw. Kanta-kanta pa. Unya inig uli ron adto magbingoy-mingoy na sadto. Unya muingon nga hinay kaayong halin. Ha. Makapaduda gid kaayo ba? Makapaduda gid. Karon lagi kang primuha ka. Sundan ta ka. Tao ba diya? Tao! Huwag ikalibutas primo nga gisundan ako siya. Asa gyud ka ning panuhak paingon sa? Oo na. Niliko sa mga eskina. Duwag takos ba? Saan ang lugar diha, uy? Ay, ako lang yung sundan. Dili siya makailaan ni kay nagtakuban man ko. May binuang gani karon, may binuang gani kang himuon primuha ka. Ibtan tagyud kas imong tumuydo. Oh, la, unsa ning lugar? Uy, kadaghan ko aning tao. Ay, maudi ay. Hala, may nagdag mga manok. Buwangan na ning dapita. Oh, daghan man laging namalit. Kanahan ginispray mo da. Akong atngan, be. Nakita na ko nga daghan gyud kay namalit sa iyang taho. Unya nahurot nang iyang baligya. Ang sudlanas iyang taho gibutang las daplin. Unya pagkahuman ni sujes buwangan. Mong nagduda nako. Pag uli niyas bay. Oh, naulit na di ay ka, dong primo? Uy, uy. Puy, kapoy ko day. Nya, kumusta man imong pagpaninda? Kusog ang halin dong. Hinay kayo eh. Kansi ta. Gidaya kay... Puy sa... Puy, ay.
undang lang tingali ko ning panginabuhi aday oy. Unsa oy nga no good town. Ayak ingon ko hinay kaayo, kanunay alkanse. Mapuway sa ko kay matay puya oy. Baka kuna aning kanahang dako. Hinay kuno kaayo nga nakita man gid na akong gitapukan sa mga tao dito. Unya dali ra gyud kay nahurot ang iyang tinda. Pero nganong nisud man siya dito sa buwangan? Nya karon pa siya ni uli nga sayo man kay ito nahurot ang iyang tinda. Bebe, betan-aw na ko ang iyang sudlanan sa taho. Oh, wa nagisud. Ha, come on, yawards ra ini. Sa katong panahan ay, di ka kamutok as tinuod malintian ka na kung primuha ka. Tagsaray sipyat aning akong kumo, basta maigo, siguradong mo. May kay nagmata ka na. Unsa man gyud ha? Sultihi ko sa tinuod primo. Nahurot ang imong tindan taho uwa. Wa lagi day kay hinay kaayo ang palit. Unya asa mang suod ka nahurot man. Unya asa mang halin day nimo ha? Kuan. Tukas tinuod ha, tukas tinuod. Samtang nakapugong pa kong primuha ka. Ang ako. Asang halin! Tugon! Wala gyud siya kalutsan pa kay ako man siya gisultihan nga ako siyang gisundan ug nakita na kong gitapukan gyud siya maayos mga customer. Unya pagkahurot ni suod siya dito sa buwangan kay mao di ay nga moingon siyang hinay kay ang halin di ay napildi di is buwangan. Kay may apil di ang tuntog panugal pero tigod akong sukua oy. Ako na gud siyang palayason pero ang kanahan nagluhod-luhod. Pero ang ako ug mobalik gihapon siya anang iyang bisyo sa pagpanugal unsaon man ako ni siya. Unsa akong buhaton sa akong bana? Unsa man og kamo ang pasultihon? Bining. Hello, Ate Brett! Good morning! Mga dagko po, ang atong imnon, ang Said Panyawan Coffee. Mo na yung pinaka-the best. Kay lagsi kayo, maayo ang atong immune system na niya. Di ta magluya, init atong lawas niya, indot ato ang pamatis itong lawas. Kung minom taog, Said Panyawan Coffee. Mo nang imnon yun na nato kadadlaw, padung tas trabahoan. Ate Brett? Okay, og may nga adlaw sa tanan nga namati na mo ron. Ug ako sa pasalamatan, ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon og Sid Panyawan Herbal Capsule, Sid Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sid Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, kolesterol, katutaas ng sugar. Ayaw si piyata pag inom kada adlaw gyud. Katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka magkaon sa imong pamahaw, inom na danog sa kakapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Inigpaniuto ni mo maog gihapon, usa gihapon kakapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka magkaon sa imong paniuto. Maog gihapon inig panihapon nimo, inom mo sa kakapsula gihapon sa Sid Panyawan Herbal Capsule, una ka magkaon sa imong panihapon. Ug alang nato na problema bahin sa kidney o UTI, di na mo angang mabalaka or mahadlok ana tungod kay doon na makapalibyo, makatambal, makaayo ang itong gibati bahin sa kidney, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon, kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan nato mga kaigsuunan nga naghimog number 1 sa atong haplas ang number 1 sa Kabisayan ug Mindanao ang tinuod nga mutabang nato sa ato ang mga problema sa ato ang kalawasan kining panuhot pamaol padakit sa kalawasan varicose veins kutos kabataan ilikay pagyunta sa dinggi dapi nato nya kining mga paso nato varicose veins gyud nato nya mga kining bikugan ang ato ang mga bagtak ato lang na
haplasan sa said panyawan liniment oil unya disminorias kababayanan kung magsakit gali mo nya nanin nyo gimins mo ato na ng haplasan sa said liniment oil ang ato ang disminoria para mawagtang ang ato ang mga sakit. So salamat kay ninyo pero sabuta ana ta palit sa butika di ba Kuya Gili? Gams, basta butika, Gams. Ato lang yung bugnaon kay buntag na uwan-uwan na bagat, no? Oh, kay bagyo man kabayan. Basta butika, gali, Gams. Anak yun na ito mapalit. Ang tinuod yun, nga seed liniment oil. Ang tinuod yun, mga higala. Amo yun ang balik-balikod, kaya masipyata. Uy, tinguan na ba? Kuyawa na sa daba, inig tuang-tuang sa uwangan na, Gams. Wana, dinggi, atak na sa mga Atak dinggi. sang lamok lagi. Kanang mga lamok, grabe kayo. Muna nga mga higala. Butika lagi na itong palit ang tinuod nga seed liniment oil. Huwag di gali, sa Facebook na lang mga higala. Facebook. Oo, nya bisitahan ninyo, nya ang page sa seed marketing. Nya i-type na to ang Panyawan Herbals Gums. Araw si Piat. Huwag kayo kalimot nga i-like na to ang page Diyo taon. Nya makita rita na ang mga genuine seed marketing products. Genuine. O ang mga Panyawan products sa seed marketing mga isuon, mapalit na po na to sa Shopee. Sa to pa, Shopee, butika, Shopee. Butika. Ay, Marigyo na ang original na to nga papalit ang seed liniment oil, Okay. Bisan si Dong Rani Budo mo gamit siya og si Rabi budo mo, Rani budo mo. Oh, Oy, pero gamitan na siya eh. Labi na magmotor magato na siya mga suki. Wala mo ginasa. Maulan kuno siya, nya mingon siya kuya, mao na akong gamiton kuya. Nindot gyud kay panyawan ni haplas kuya. Ari yun na Rani budo mo sa kuwan, seed liniment oil. Kaya nakasuway bigod siya. Said liniment. Seed liniment oil yun na siya. Pero akatong uban, ay lang tong uban, basta seed liniment oil yun na siya. Na Gams, sa bunbun Gams, abyasong bunbun. Natun Like lang. this. Okay. Kana. Mga igala atong i-greet ni Gams sa abyasong bunbun, kay grabe kay mo gamit og seed liniment oil yun eh. Kisawan. Si diha sa gihol nga unsa na bali naman ni bunbun. Biasong bunbun Cebu City. Si Jim Roy Alit. Oh, ha? Mao to drive ko niya. Dili to mo. Katong driver niya ako patong kuan gi seminar paton ako siya. Kay seminar ako siya. Wa siya kay di wa ni sa mga gamit nakapas aplas gam. Di ba? Nako. Suway dong kay allergy ko sa aplas. O di ka allergy ni si kwanto. Ruel Mainit. Mainit. Mainit Will. Ruel Mainit sa Mulabi Taxi. Sige. Yung lagi soya na ko. Kasuway kay ka maadik nyo kahapas-hapas. Huwag tayo. Tungkol kay epektibo, manggod. Katul mga lawas ni mo. Huwag tayo mga panuhot ni mo. Wala siya. Diya si Eric Bacos. Si Anin Bacos. Diya sa Loriga San Miguel. Labi na yun. Layo ni Gams. Diya sa Danau. Si Crisanto Gila Sabang Danau. Pero taga Sikiho na yun siya. Basak na rin na. O yung message kasi Marinette nga tuada sa Danau, Bohol. Salamat kayo sa pagsalig ninyo, mga igsoon sa atong seed liniment oil. Salamat kayo. Dam! Salamat usap kayo labi na ni Mrs. Rosario Bersaba, Mr. Mario Bersaba, Midya 11 Toledo nga maghuwat jud kuno sa atong tulumanon gulihat, no, mga hamtong na kani sila nga mga negosyante, maghuwat jud sila sa atong kon ako ang pasultihon apan magsugod sila paminaw sa sayong kadlawon. Dila ni Arnold o ni Ate Ken. Salamat kayo ninyo mananga sa dili pa kamo mag-display sa inyong mga tinda, mga ligo kuno sila sayo gamit ang Seed Celebrity Kojic Beauty Soap. Ilabi na kung doon na kamoy mga pugis-pugis, mga up-up, doon mga katol-katol. Doon na ba kayo mga kunot-kunot atong palit, labi nag-idara na kita. Ano yung atong Seed Celebrity Kojic Beauty Soap? Okay. Doon ay natural moisturizer. Magpabili ni kitang hamis, magpabili kitang younger looking o cuties artista. Tungkol sa mga sangkap na yung glutathione o papaya extract, no? Ilabi na usab sa mga kolektor diyan sa simbahan, sa parokya sa San Vicente, sa dili pa sila mo serve dito, mga ligo na yung sa iyong buntag, pinanguluhan nila ni Sister Angelina Iligan o ni Sister Elian Viajante. Thank you. Okay, Ate Pres. Okay, ang Atong sinder si Inday Bining, Ate Pres. Kisingan? Inday Bining. Bining. Gaduda ni siya, Ate Pres, kay kanina iyang bana taon, manindag taho. Karon na, sumpok mo na iyang bana diya sa buwangan. Nya murag na ana diyang bana ang ato na lang gyud dito sa buwangan maninda kay mahurot man iyang tao. Ang problema Ate Pres, inig-uli niya sila hawa man taon sa kwarta. Nga naman. Wa ko ni halin nya gisundan ni Bining nga kuan.
kusukin na malit ang mga tao siyang taho. Inig-uli, malasa Siya dahil. man di siya pabayad. Dili, ambot lang. May siguro gisugal din yung Sugal ti alis ta kuan. Tarik, no? Oo, buwangan. Oo. Tinuod na kay di ka sa Ate Pres. Ni uli siya, palit pa siya gumba. Iyang palitan niyang asawa. Ano, kadaog to? Kadaog na dito. Kadaog to. Mao na iyang problema ron. Baka kon kini akong bana taon saon ni nako. Sa may bam unsa may atong basa diha bam nga nagkadayon nga ayang pangutana bam ha. Wa gyoy kalutsan, wa gyud siya kalutsan kay ako man siyang gisultihan nga ako siyang gisundan. Ug nakita nako gitapukan sa maayos mga customer. Nya nahurot magyud so dito sa buwangan niyang baligya. Kay mao di ay nga moingon siya hinayra kay halin napildi gyud ay sa buwangan bam. Maayo ba na bam? Nga imong kwarta nga kita sa imong hinaguan imo lang ipustaan ang tari-tari o bisag unsa lang nga sugal. Nainom kagulyat katong maghisgot gani katong atol sa Semana Santa nga ingon ang iyahang sapot gisugalan. Oo, kato. Ang gisugalan. Tato pa, wala yun kinimahiuyon sa mga kalihukan, ilabi na sa ilang pamilya, tungod kay maapektuhan man ang iyang kita siyang negosyo. Gani, kung ari ka dire sa Juan 2, Kapitulo 15, gingon man dire, katunisod si Ginoong Hesus sa templo, giyabun niya ang mga sinsilyo sa mga tig-ilis o mga kwarta o gilintuwad ang ilang mga lamisa. John 2 verse 15. Kanang kay dito kung murag nun mga nanugal siguro, nya katulad ng mga negosyo dito, apan sa ako na lang kingon, gihisgutan mo kanay katong mabasa nimo samtang maghisgot kita sa katong sa mga Semana Santa nga mga pagbasa, ngang iyang sapot kay gihubuan man sa iyang kapa nga gisulob og ilang gisugalan o gibayhin. Sugalan ito, oo. Inday, badlungan ka na imong bana. Kay, doon na may panultihon gulyat nga ang pagpanugal usahay, mas dako ang pilde kaysa imuhang pagdaog. Doon na sa akong nahibawan gulyat, no? In fairness lang sa mga tag-iya o mga bahay pasugalan, kana ako na magsigig adto sa kasino gulyat, mapobre hinoon. Ay lang kalain ka mo, Sir Ham, ngayon tungdan kay istorya raman sa ako nabati. Wa na kwarta. Tapos sige ba ng atos kasino? Ana. Naabitay na, bam? Dili di ta magkwartahan. Huwag mo ato. Dili. Siguro. Kung makadaog. Kung makadaog ka, kwartahan ka, pero kargado, good bam. Kanang sugal, good. Pildig yung ka, kansig yung ka. Bisa kung saon pa ni mo, kansig yung ka. Narasan na ni mo, o mausa na hilig ni mo. Ang sa nahilig ni mo nga sugal-sugal, dapoy uban po bam nga makakwarta na sa sugalan. Pero ana mga Kristo, makakwarta man sila ana babo, sila pusta pero makakwarta man sila, di man sila masugal. Og nakuan pa na, og ahensya pa na, naa sila agency nga korupsyon. Dili, naa sila porsyento lang bamba. Kanang mga Kristo. Ani na lang dahil, badlungag din siya tungod kay, pauli ra masadas iyang lawas. Ngano, uwan og init siya nga nagbaklay, nagpasaan siyang taho. Analitan pares na mo mga idara na, dali kay may takbuyan og mapagaw, mag-ubo, masipunon. Unyang iyang trabaho, kapoy kaayo niya yan lang ipanugal. Ano kung kaayo? Mapunta lang sa sugal, ang iyang lawas, maora ba po'y puhunan sa iyang paglakaw-lakaw, pagsuroy anang taho. Badlungan jud inday, ayaw nagpalayasa, badlungan siya kay karon sa pagkakaron, usay tawagan ang gulyat, bagong naungo. Bagong naungo. Bagong naungo sa sugal. Badlungan lang sa inday, aron imong ingnon nga kanang iyang kita, walay kapaingnan. Ikaduha, lawas mo'y puhunan, magsigi siyang baklay init ug uwan, sa lawas pa uli. Asa mo yung kinitaan ug wa siya tigom, di ba gulyat? Lain po itong bisyo gulit nga mahurot ang kwarta kay na mabay.
Oh, alis. Kung naman tayo nga mauli ka, way, kwarta ka yung Kanang- kwarta to ang hibabay, to ang gihatag sa kabit. Abot sila pamilya, wa na. Pero nindot ba, kanang na kay, di man yun na nindot ang pamabay, no? Pero nindot ka, parehang Kuya Gili, nga niya Kuya Baw, yung gasto niya. Oh, mao ba? Oh, Pero byudo naman sa guni siya. mabiyudo siya. Oh. Kasi yung, ang nagawa sa iyong pagkahimabay, ka nabiyudo, ulitaw naman siya. O, Di ba? ako gibawta na siya, kinsam to ko siya, mau titigtapar ka, titigtapar. Ang utana, tas yung imong kahimtang karon gilingaw sa nakabiyudo, gawas nun ka na, kanang, wala ba mapiktahe ang imong kita? Pabina, apit-apit. Kay bato ni mo gulyat, wala mo hurot yung kwarta, kaya babay mo gasto niya. Titigtapar, kung kinsam to ka, nawag ba siya, tigtapar na, nawag na sa na. Saya. Katulad butikan, ang department store mo, tapal. Lain na ron. Sa ato pang iyang sa ato pang iyang pagpanugal, dili kayo di malas. Oh, kay babae may mo gasto niya. Kuya Giles. Itawag si Maritson ako. Oh. Siya Les, kanang si Papang si Alan nagsabot atong Domingo. Nga naman. Wa man, ikaw mo yung magsabot Utsap ma. si Domingo. Ina lang mga nagsabot be kay tadas mas Maritso. Nagingon ka. Ya, tapar o ina Lisa sa nagsabot sila nga nasa sila. Uyang Lisa na apit ka. Basta kung kang gili nga kahimtang, dili kay di malas og nasugal pang iyang isudlan, dili dili sa- kay sugas kanay tigtapal. Ba para nako, di mi nasugal ka tigili ang iya malipay sa siya kay ulitaw naman siya. Oy, lima. Ay, diretso lagi istorya, wa siya malkanse. Why alkan city tapar gud. Kuya Giles, wayay ko ng bayot, Kuya Giles. Salamat pa padakan din tulumanon. Kung ako ang pasultiyon! Tata RMN